Mayong buntag tibuok kalibutan, wa tay laing diskarte kundi mangwarta. Bangon dayon, way dagang istorya. Ayos ang buhok, balag way ligo basta limpyo lang ang buhok mo na dia. O di gawas dayon go para mangandam sa kumagamit, way dagang istorya. Paspas yang lihok aron way maglangan. Nangandam tong kalaban to dituan, adto din ko sa kumihuwagang kabinet guys. Kuha na ko mga kagamitan, jersey, ako ang shirt, ug ako ang mahiwagang medyas na bagong palit. Way lain, lapag rayon na jersey shirt na medyas. Nakalimot ko ay napay kuwaon day ako akong sapatos na ako sa kumanghod kay iyang gidulog man ni gabi para maglamay do yan tulog mo na gikuha ra na ako way pananghin kay naghimbing man yan tulog no ikaw do matulog sa mukon day ka dili na sa mukon na sidera na siya natulog na ang tao di na to kailangan sa mukon ang natulog sa sobra na ako excited no way dagang istorya gawas dayon ko bahala na di ko kailis kasi gawas ra ko pwede mag-ilis kay way tao dito amingaw man ang kalibutan og trivia lang no taga Domingo jud mi nagadulag basketball guys kay dai mga dayo diriya taga laing lugar taga Purokten, Salud, Pilar, Arcastillo, Agdao kusog ni mga lineup na mo pero mas kusog na kontra pero gipanikamutan na mo na madaog mi aning among dula pero nangita mig lineup ani na kusog jud o nang kami gigamitan doon na mga sapatos, jersey o kini akong armor sa akong kamot okay naman igo naman ni makapiang isa kahapa kani og diri paggawas na ako nagatang akong duha ka kauban guys yati kay guys o jud ko kabalo na pareha din ni jersey ani di ay na siya kijuguna anong pareha man tang tulog jersey ani kay ko nagalaban na lisod gani kalabanon ni kay mao mag jersey sus na ni mga play ba mga liyo pasa ani ba og diri na lang ko nag-ilis sa gawas kay free kayo hangin fresh ang hangin diya guys mingaw og peaceful no ma-relax imong stress reliever so daw What? ug diriya pormado na kay lihok tanawang barog nagtiyan nagkurog lakwan sa Bar City padong 11 padong kabayugan at tuloy glanang way laing kontra kundi team ni Earl Sabas nya karon guys ako ra isa diri sa gawas kay ang uban nag-ilis na si Janjan si Kokoy si kisa na sa court gani skin so nanatay sa kontra guys nanang kontra din nakapula na siya isuyo ni siya taason usog pod slasher sug mamayot pud kay nipis man burkabog pagkita na ako sa kontra niya suguro ko akong unod no kay lami kay bundakan pero wa pa may bola mao wa pa sugal mao lang di ko patakag dasmag dili pangutanan ako sa dol asay mo sapatos dol sapatos dol ay sapatos lagi mura sig nalatol no pagpangutanan na ako asay mo sapatos unya nagbehave man ko naabot si Kokoy ara Kokoy gapo shoes Jordan 19 sa akong pagpaabot naadyoy kulang sa kwadjud naadyoy kulang so mao to giadto na ko si Archie siya rin ang kulang mao to giadto na ko siya Archie mata na kay manula tag basketball naon sa day ka gisugo bati ka magbilar-bilar kada sa gawas sipa paghagad og basketball tas karon tulog pa day ambot nakita mo kay launa unya pagkatotoo niabot si Rinje daghan na kay midriya guys nagtapok na midri padong na mig court kay nanay naguna dituan kami lang po gipaabot ug sa dihang sa sige na mo istoryanay wa mi kabantay pareha man mig jersey tulo day kani mo pareha jersey ta pareha mo jersey bay ikaw bay nakay ngani bay pareha ngani ug wa na dagang istorya manglakaw na ta kay ang kontra wala pa so kami may maguna ingana po ang jersey niyo yung day si kita sa kontra ni ba yaw tulog ka mo pareha ko ani mga kuan gradula ni ba yagi di finals ba kay gawo mo jersey pareha man tulo buk pareha jersey no nawa jersey ani ken ya nga hinahinay og abante chika-chika gamay istorya dako anaran tirada dia di kung kumbaga friendship ba kanang dikit lang ba inom di kontra ba unya kay pag-abot namo silip na ako sa court ba may nagkatag Bart pampers o kuan part dalibi may part narugoy ng mukbang siguro gabi diriya giapil ng pampers diriya nya na poy mga sakyan bongo transformer kining kuan diriya taxi na may taxi diriya nya na po ni naguna diri si Dwight ug si anak ni Japit Aguilar Japit ba Miuli ba way paabot may kontra nagchat-chat diriya pa condition sa shooting sa dribbling skills mga step back step euro step mga ana good unya open pod may tutorial diriya kana mga gusto magpatudlo natay program indiction sa tiil o kung kinsa man tong ipambitok natay purga karon Sabado og video condition naman ta ato ni tabangan atong tropa diya balag manilig siya diya basta ako mutabang ko video niya sa akong nakita no nakonsensya ko nagtanaw sa tai nagpuyo ra man nanta na nganong tabunan gyud nganong hawaon man gyud sa dalan ay basta mao na to basta nakonsensya ko abot patagpain istoryahan ni og diri gisugad
ako ang kontra guys, welcome sa akong vlog guys. Ang mga kontra na ko ni guys, dagko kay ni guys mga 6 flat o 7 footer. Tara ang kontra. Di basta-basta ang kontra guys, kusog kayo. Tara 5 ka buhok ni. Mamayad ba? High grade oh. Kusog mamayad. Asa yung leader dia? Adara, team leader nila. El Sabas alias Kulot. Wala na hadlock oy. Pag kita sa jersey, wala man hadlock. Ikaw naman sila tanaw na suwa. Wala po mag-jersey sila oh. Patos sa dukol. Patos sa dito. Clive sa Canada ron. So sobra kainit sa ulo, ako daw yung gipasugdan kay init na kayo guys, di makaya. Play. Og diriya advertise sa takadali na mao niya mo pinakapaspas na player diriya varsity sa John Paul. Og diriya gigamitan mo harassment pero di gyapon may kailog, grabe kapaspas ang kamot. Medyo yaga-yagaon pud ako ang cameraman kay na siya giingon diri na side. Hala ko na, nakumukawan eh. Focus na kami sa dula sa dihang ni Apa si Berilio Iscabosa alias Uyong mo ni nagaliwaros ang lawas kay naligo manimbuang di ay gika manig ambot asa ni gikan nagpadugay-dugay man aw nabiyaan noon di nakasugod na mig one game aw bahala na siya diya magtanaw lang sa kaibog lang sa iyong igaw sa dyan aw ada bola nagplano kung si plano tistingan na utira ko nitira ko sus kay nasipiat man aw to nagyaw-yaw si Uyong. Dali ba ka-import ba ka nagpaabot? Hey, bakit? Pasa mo, balik! Paula! Yawa, toy! Yawa, toy! Ayo, pinatagak lang boy. Baba na yun! Baba na yun! Baba! Wow! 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 Gago! Og diriya nagplano si Durong Ngit-Ngit na uyugon na yung kamera pag ako magda sa bola. Nyawa siya kabalo game na dai mi. Kabila ko na ka dong. Si Anton bala sa bola, ako tarong ko na cellphone mo. Alright, cameraman ako na. Dali, kaya problema kaya ko ano import. Manang oh. Dagang kay diri super 20 ka pini. O kini ang pinakalasa na video guys. Dagang salamat sa inyong pagtanaw sa akong mga video, pagsuporta. Gamay antos lang guys, nagyapon ni Madawdaw. Salamat kayo sa pagsuporta guys, sa pag-share, sa pag-like.